Day. Sa to ba? Sugtan ako, be? Ngano sa ako aman jud ka manguyab? Katang gwapa didto, didto ani ka. Ang gani ko pasar nimo sa mga gwapa pa ka. Ga! Ngano man? Sabligi ra ba ko gasin? Ngano ko magpasabli ka gasin? Basin ba og gilumay ra ko nimo? Ah, kanang naunga, lumayan. Hilasan ba yun ko nimo? Sige na ba? Sabligi ra ko gasin. Sablig di mo gusto, ha? Huwat ako diha! Kay sabligan ta ka gini tubig! Bay, kabaw na ka sa balita. Sa unsa mo pong balita abay? Ay, wa di ka kabaw sa kaslunon ng takapon dito sa tong lungsod. Kay ngano man? Wa man daw kuno madayon ang kasal. Kay nahibawan man kuno nga gilumay ra ang lalaki. Human sa bligyo gasin sila mga silingan. Unya, nadakpan ang babaeng ng lumay. Ay, wa na maabti sa mga pulis oy. Kay ngano man? Nakaikyas? Nasunog daw kuno, human mapiksi sa asin.